Sukat pa kani ato, iuban na mo ako. Sukat pa kani ato, iatima mo ako. Bisan pa sa katalangman, bisan pa sa kalisdanan, iluwas mo ako. Ang pagkamaayo mo, Jesus, maunong mo gungma nadasig, nagaligong sa pagtuo ko. Pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong pukana. Apan ayaw kabalaka, ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himuha siyang bahandi kay ang Dios muhatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon, ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan, nagikutlo sa balaang kasulatan. Mayong gabi, mayong pakiguban. Welcome sa itong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ng Dios nga naghatag ka nato kadaugan o kalampusan sa atong pagkinabuhi nining adlaw, ikan sa ato ang pagbangon, pagmata kaganinang buntag hangtod ni ining mga taknaa. Dalaygon ng Dios nga may nag-uban og na-proteksyon ka nato, iya kitang gihatagag kadaugan o iyang gitagbo ang usamay atong gikinahanglan. Padayon siya nga naghatag kanato kadasig kusog kalig-on, butang nga dili gayud nato kalimtan ang pagpasalamat sa pagkaatiman sa Dios sa matag usa. Sa atong pagsugod mga kaigsunan ato ni sugdan ang atong programa sa mga pagdaig pagpasalamat sa pagkamaayo sa atong buhi nga Dios. Magampo kita mga kaigsunan. Amahan namo nga Dios sa magkagagahom, Dios nga mo'y nag-amuma sa matagusan namo kinabuhi. Dini mo kaming gipanalipdan ug imo kaming gigihan gitudloan sa tanang mga butang nga angay namong makatunan. Imo kaming gidasig kanunay o gilig-on diha sa pagpadayon sa pag-alagad kanimo. Kay imuhang tudlo ka namo nga kaming tanan lumalabay lamang sa kalibutan ug dunay dapit nga wa nay katapusan mao ang langit nga imong gianda. Sa mo karon nga panag-uban amahan, i-bless na usab kami nga doon na kami masabtan o makuha nga mga pagtulunan nga among i-apply sa among pagpuis kalibutan. Tabangi usab kami nga dili gid namo ni malimtan og among kinitipigan samtang naapay panahon. I-bless o Dios nga kumakaigsunan nga naakaroon silang Pinoy-anan, naakaroon silang mga biyahe. I-bless Lord bisan pa sa kumakaigsunan nga naa sa kawasan nasod, mga OFW. Bisan pa sa kumakaigsunan nga naa sa Luzon, Visayas, sa Mindanao nga nagsunod din yung programa. Ako makaigsunan nga nagsunod sa programang pulong mo kinabuhi ko pinaagi sa FM station. I-bless Lord ang tanang mga morifle. Ikaw Dios magabless kanamong tanan. Amo kang daygon pasalamatan sa walay hunong nimo pagpanalangin kanamo. Dawato Dios ang mga pagdahay. Halad namo diha kanimo ang pagpasalamat sa imong pagkamaayo. Dungog mga pagdahay amahan, pagpasalamat himaya alang lamang kanimo sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Maayong gabi, may pagpaminaw. Welcome sa itong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Mayong gabi, mayong pagpaminaw sa tanan nato mga kaigsuonan nga naa karon sa nagalaing mga lugar o sa tanan nga inyong mga kauban dihas inyong Pinoy-anan matrabahoan ang Dios magpanalangin sa tanan.
buhat kita mamatarong. Maayong pagiguba ni LG Rodriguez Cadiz, hallelujah, glory to Jesus. Maayong gabi, Pastor, uban sa tibok nimo nga pamilya. Og si Richelle, maayong gabi. Annabel Im Orano, maayong gabi. Maayong pagiguba ni Pastor Junrel Kitudlas, maayong gabi ninyo diha, Pastor. Ato igsuon nga nanugad diha sa Alcantara, Cebu. Maayong gabi, Pastor, live na kadiri sa Shiny FM 101.3 Alcantara. Shiny FM walay laing gihatod o gihisgutan mga pulong sa Dios nga atong gialagaran. Maayong gabi ni Joseph Allen. Maayong gabi ni mo Brother Joseph. Kumusta ang kinabuhing Kristohanon? Si Richelle, matud pa. Bless evening, Pastor Gideon, og sa imong pamilya og sa tanan nga mga viewers. Maayong gabi sa tanan. Good evening ni Albert Pakatang. Maayong gabi, Pastor. Dalaygon ang Ginoo. Magpanalangin sa kanunay sa tanang mga nagsunod. Ang pulong mo kinabuhi ko, dalaygon ang Ginoo. Maayong pagiguba ni Arlene Namuco Aligado. Maayong gabi, Pastor. Dalaygon ang atong buhi nga Dios. Salamat sa Ginoo din makadungog na pud mi sa iyang mga pulong. Request lang kugsong makalangit, Pastor, sa presensya mo. Salamat, Pastor, and God bless. Watching live here in Siaton. Maayong gabi sa itong matigsunan nga nagpuyo diha sa Siaton. Nga kasulatan, walay usa nga matarong. Kay ang tanan nakasala. Sa buhat yung kita. Awit makalangit mga kigsuna atong tagan og pagtagad. Unang gi-request diri sa presensya mo. Labaw sa Mayong gabi ni Bibi Manlapas. Mayong pagiguba ni Jocelyn Daro Lacre. Hi, Pastor, maayong gabi diha, paampo ko sa akong pag-umangkon, Pastor, sa sakit sa ihang tiil. Salamat kanunay sa mga pulong sa Dios nga kanunay nagamantala permi. Nagapaminaw sa imong live. God bless. Salamat kaayo sa inyong pagpaminaw kanunay, Sister Jocelyn. Og dalaygon ang Dios magaayo sa imuhang pag-umangkon. Ang Dios magahikap ug ang Dios magahatag kayuhan. Si LJ Rodriguez, good evening, Pastor. Sa tanang naminaw, request kog song Gaks ako. presensya mo nasiguruhan. Sa presensya mo adunay kalipay. Si Andrisa Villanueva, good evening, Pastor, watching and listening here in Carcar City. Si Bibian, maayong gabi. Regidor Arabes, maayong gabi, Pastor, og sa tanan dalaygon ang buhi nga Dios sa kanunay. Watching diri sa Kansumbol, Bilar, Bohol. Shout out sa Humawid and Arabis family. Maayong gabi ni MG Vlog. Maayong pakiguban, Pastor, og request, Pastor, ikaw ang kusog. Maayong gabi ni Kalma lang ta. Maayong pagpaminaw ni Maria Helen. Og maayong gabi, Pastor, salamat kay nakasunod na pud ko sa imong programa dalaygon ng Dios. Si Miggy Baromida, maayong gabi, Pastor, og sa tibok ni Panimalay og sa Nagview. Si Virginia Balista, maayong gabi, maayong pagpaminaw. From Liti, Rogin Bualan, inighuyop sa katapusang trumpita, Pastor. Inighuyop sa katapusang trumpita. Mao kunoy katapusang hukom. Si Judy Ann sa Igad. Good evening, Pastor, makapaminaw na po mi sa imong mensahe. Si Mimi Dalio, maayong gabi, Pastor, from Davao City. Sister Familia Katalan Dinoyo matud pa. Good evening, Pastor. Shout out sa tanang naminaw. Og nila Kuya Joel, Tikura, Mama Rita og Papa Jose og Tia Bibin og Tio Binbin. God bless you more, Pastor, og sa tibok nimong pamilya. Mayong gabi ug may pagpaminaw sa tanan nga mga kaigsunan nga nagpuyo diri sa sitio Kalugtugan, mga De Villeres family, mga Tamayo family, mga Kinkinita family, ug mga Dinoyo Candelario family. Mayong gabi may pagpaminaw. Biblas sa matag usa. Pastor, share ranako dream ko baha lubog
jud tubig unsa ka meaning pastor. Dunay mga pagsulay apan kinahanglan nimo nga tipigan ang pulong sa Dios. Dunay mga pagsulay nga dili kay nimo masabtan. Lubog dili kayo nimo makit-an ang solusyon apan pabilin sa mga mensahe sa Ginoo kay diha sa Ginoo makabaton kag kahayag. Awit makalangit nga gi request diri gaksak ako atong tagaan og pagtagad. Mayong gabi, mayong pagkiguban ni CG Marson. Hello Pastor Gideon, maayong gabi sa inyong tanan. Watching from Crossing Kaibog. Salamat nindot Kaibog, Crossing Kaibog. Mayong gabi may pagpaminaw ni Pastor Carmen Mahilom o si Maraginot Parinasan Alan, maayong pagkiguban. Mayong gabi Pastor, muraman og ang ihang alan Japan. Mayong gabi diha sa Japan no. Si Giselle Elianaris. Mayong gabi Pastor watching from Quezon, Bukidnon. Mayong gabi ninyong diha. Og si Daniel P. Uga, mayong gabi Pastor, request ko kanta Sakayan. Nagtanaw mi diri sa Bukidnon. Sige, Sakayan. Ako ni nga pangitaon dan ang awit Makalamit Langit nga Sakayan. Gaksak ko, gumiti, ayaw ako buhi. Gaksak ko, gumiti, o kuyuning kinabuhi, kay dihalamang Mayong gabi ni Rochelle Gabasinggit. Maayong gabi Pastor watching from UAE. God bless. Maayong pagpaminaw ni Romano Elmer. Good evening Pastor watching from Catalonan Grande, Davao City. Sitio Guadalupe. Request kog song Pastor Walay Higayon. mo ako. Mayong gabi ni Angelo Sasa watching here in Yamachuchi, Japan. Mayong nga pagpaminaw, kumusta mo diha sa Yamachuchi, Japan? Yamaguchi, Japan, no? Si Pastor Gregorio Kiring, maayong gabi Pastor, dili sa ko makapadayon og paminaw karon kay moadto ko sa core group nga Libas Maranata. Review ako Pastor. Ampingan og ubanan mo sa Ginoo Pastor Gregorio Kiring. Dalaygon ng Dios nga maoy magabantay manalipod kanimo. Salamat sa kalinaw kalipay nga naghari kanunay sa imong mga biyahe. Si Joyna Okulam Ponce, mayong gabi. Nini Bayarkal, Manila. Good evening Pastor. Salamat kay makapaminaw na pud ko sa pulong sa Ginoo karong gabi una. Watching from Tipolo, Mandawi City. God bless Pastor. Salamat sa mga pag-apo. Si Rogine Bualan, BE diha Pastor. Pre-request ko upo. Sa nakabulan, wala na ayo. Ang Dios mag-aayo sa imuhang upo. Ang Dios mag-hatag kupitong kayuhan. Mayong gabi ni Glory Donainer. Please evening Pastor Gideon. Request awit makalangit ang pulong mo kinabuhi ko. Shout out sa akong mga igsuon Pastor, si Jimuel Catalan, Lovely og Tia Yen og mga iyaan og iyuan panalanginan sila sa Ginoo Pastor. Gikan ni Pamela Catalan Dinoyo. Sa bugtong Mayong gabi ni Diana Miritelin, Jervy Remis Panosa, Susana Pablio, good evening. Maria Helen Hamilgoho, mayong nga pagpaminaw, ang inyong mga request ako ning ipang screenshot. Si Arlene Namoko Aligado, maayong gabi Pastor, sa tanang mga followers sa tanang listeners, request lang ko song Makalangit o Dios ania ang kinabuhi ko. Daghan ang mga mensahe nga naghatod diri mga kisunan lamang kinahanglan natong tutukan usab ang mga pulong sa Ginoo nga ato karong paghisgutan. Ug samtang kita magapadayon sa paghisgot, ako kamong gidasig usab sa pagpadayon sa pag-share sa atong programa ngadto sa inyong mga kailagigala kay dako kayo ni kahimuan kun imo ning buhaton ug ikaw sa Dios gantihan sumala sa sugo, sumala sa saad sa Dios nga makaplagan nato sa balaang kasulatan. At ito mga kigsuunan sa paghisgot na sa pulong sa Ginoo, mahitungod sa
katapusang paghukom. Kanus ama ni mahitabo kining katapusang paghukom. Kaginambuntag mga kigsunan atong nadunggan ang mga mensahe sa Dios mahitungod sa paghukom. Ang katapusang paghukom mga kigsunan nga gihisgutan diha sa Gipadayag kapitulo 20 nga mahitungod sa paghukom. Unya sa 21 dunay gipakita dito nga bag-ong langit ug bag-ong yuta. Diha sa kapitulo 20 mga kigsunan sa Gipadayag gitaytulan diha ang katapusang paghukom. Diha sa giklaro nga ang tanang mga tao inila og dili inila. Mga tao nga nangamatay sa dagat, sa baha, sa mga trahedya o sa nagkalaing mga lugar sa tibuok kalibutan, ang tanan mo atubang. Kanus ama ni mahitabo kining katapusang paghukom. Dunay nag-message kaganina sa katapusang tingog sa trumpeta. Ay mauna ang usas mga ilhanan sa pag-abot sa atong Ginoong Hesus. Ang giklaro gyud diha mga kaigsunan kining katapusang paghukom sa balaang kasulatan giklaro og gitin-aw sa panahon gyud nga mubalik ug moabot na si Ginoong Hesukristo. Kay si Ginoong Hesukristo mga kaigsunan, siya ang gitagaan sa Dios Amahan sa paghukom. Lamang dunay mga tao nga kung imong tan-awon mga kaigsunan, dili makahukom si Jesus. Dunay mga tao nga imong makit-an sa Biblia nga ang Dios maoy maghukom. Ang Dios maoy maghukom kung asa paingon ang mga tao. Lamang kung imo pong tan-awon ang ubang mga bersikulo sa Biblia, ang Amahan ug ang Anak sila ang muhukom. Naa sila sa hukmanan sa panahon nga hukma na ang tao. So ang Anak ug ang Amahan mga kaigsunan diha giklaro sa Biblia mga kaigsunan nga naa sila sa panahon nga ang tao pagahukman. Diha sa Juan kapitulo 12 mga kaigsunan ato ni tagaan og pagtagad ang mga bersikulo nga naghisgot mahitungod sa paghukom o katapusang paghukom. Sa Juan 12 mga kaigsunan bersikulo 47 na ay mga mensahe diha nga makahatag ka na tog mga kasayuran. Ang pulong ni Hesus maoy maghukom. Mao ni ang konteksto ug ulhuan niini. Sa 44 nag-ingon unya si Hesus misultig kusog, ang nagtuo kanako wala magtuo kanako lamang kundili kaniya usab nga nagpadala kanako. Ang nakakita kanako nakakita usab kaniya nga nagpadala kanako. Mianhi ako ingon nga kahayag sa kalibutan aron ang tanan nga nagtuo kanako dili magpabilin sa kangitngit. Ang mamati sa akong mensahe ug dili magtuman niini dili ko hukman. Muanhi ako dili aron pagsilot sa kalibutan kundi aron pagluwas niini. So dinhi giklaro mga kaigsunan nga kung imong tan-awon sad sa unahan adunay mosilot ni adtong magsalikway kanako ug dili mudawat sa akong mensahe. Ang pulong nga akong gisulti mao unya ang maghukom kaniya sa katapusang adlaw. So dinhi giklaro mga kaigsunan ang pulong mga pasidaan, mga dugang mga kasayuran nga gikinahanglan natong masabdan. Gahisgot pod si Ginoong Hesus ni anang mao nga kahimtang sa paghukom. Ang giklaro diha mga kaigsunan ang mga pulong ni Jesus mao'y gamiton sa paghukom
sa tao ngadto sa hukmanan, sa katapusang hukmanan. Tungod kay ang pulong o pagtulon-an ni Jesus Christ maoy basihanan kung nagkinabuhi ba ang tao o wala ba nagkinabuhi. Daghang mga tao nga nagtuo Ginoo pero walay kalibutan ni pagpakabana sa pulong o pagtulon-an ni Jesus Christ. Gi-ignore nila ang mga pagtulon-an ni Jesus Christ. Og ako nagaampo og nagahangyo kanatong tanan nga dili unta usa kita nga mi-ignore sa pagtulon-an ni Jesus Christ. Ayaw tuguti nga imo lamang ilaylo or imo lamang i-ignore but ipasabot ayaw tuguti nga dili ka magpakabana sa mga pagtulon-an ni Jesus Christ. Kay ang pagtulon-an og ang mga mensahe, mga pulong ni Jesus Christ gikan sa amahan. Ug mauni ang gamiton sa paghukom sa matag tao nga dadon sa katapusang hukmanan. Mauni ang sumala sa ato ang nasod sad mga kaigsunan na ay mga balaod nga nahimugso na umol o kung doon na may mga taong nakalapas sa maong mga balaod, mautoy himuong basihanan kung tinuod bang nakalapas ang maong tao o wala ba makalapas ang maong tao. So diha pod sa hukmanan, sa katapusang hukmanan sa Dios mga kaigsunan alang sa tao, ang mga pagtulon-an o ang mga mensahe o mga pulong ni Jesus Christ maunay gamiton sa panahon nga ang tao hukman. Dito susihon, dito itandi ang iya mga binuhatan kung sibo bas mga pagtulon-an ni Jesus Christ. Kung haom bas sa mga pagtulon-an o mga mensahe sa atong Ginoong Jesucristo. Kay kung dili haom ang ihang nabuhat og nahimo, nakasala siya sa mga pulong o pagtulon-an o kasuguan ni Jesus Christ. O ang tao nga nakasala mga kaigsunan, mauna na'y panahon nga hukman na siya atubangan sa Dios. Mao bitaw nang kitang mga Kristohanon, kitang mga tao nga nagtuo ni Jesus Christ, wala gyud ta tuguti sa Dios nga mubuhat ta supak sa mga pagtulon-an ni Jesus Christ. Dunay mga klaro o tin-aw kayo nga mga pagtulon-an ni Jesus Christ nga gikinahanglan gyud natong masayran aron sa ingon nga sa tanan natong pagabuhaton diha sa atong pagkinabuhi sa kalibutan, atong masiguro nga atong nakinabuhi ang maong pagtulon-an. Diha sa Mateo kapitulo 5 mga kigsunan hangtod nis kapitulo 6 kapitulo 7 na ay mga pagtulon-an diha mga kaigsunan nga giklaro gyud. Pagtulunan mahitungod sa balaod, pagtulunan mahitungod sa kasuko, pagtulunan mahitungod sa panagbulag. Insakto ba ang gibuhat sa tao nga makigbulag siya kay naa na pud say minyo ang usa, dayo makigbulag na pud siya kay doon na pud say iipon nga usa. Kung ang tao nga moatubang sa hukmanan wala mahisubay o wala gyud maalayin ang ihang nahimo sa mga pagtulunan ni Jesus Christ, nakasupak siya og dako kayong sala at ubangan sa Dios ang gibuhat sa maong tao. Diri sa uban pang mga pagtulunan mahitungod sa panaad, pagtulunan mahitungod sa panimalos, o diha sa kapitulo 6 dunay pagtulunan mahitungod sa buhat sa kaluoy, pagtulunan mahitungod sa pag-ampo, pagtulunan mahitungod sa pagpuasa. Ngadto na sa ika-10 ka mga pagtulunan nga giklaro gyud sa atong Ginoong Jesucristo nga kinahanglan gyud ang matag tawo nga nagtuo kaniya magkinabuhi gyud sumala sa ihang mga mensahe kay mauni ang muhukom sa matag tawo, muni gamiton sa paghukom sa matag tawo sa panahon nga siya hukman at uba sa ngadto sa katapusang hukmanan.
So diha giklaro mga kaigsunan kus Ginoo nga si Jesus miingon nga siya dili ang maghukom sa mga tao nga maminaw sa iyang mga pulong pero dili mo tuo. Nagpasabot nga wala sila hukmi kundili mga igsuon kana bitaw nga sa ulahing mga adlaw ang mga pulong sa Dios maoy gamiton sa paghukom sa matag tao, ang mga pulong ni Jesus Christ. So kanus ama ni mahitabo gyud kining katapusang paghukom. Mga igsuon kus Ginoo, ang paghukom gyud sa katapusan, kanang katapusang paghukom, mahitabo gyud na sa panahon nga inigabot na, inigbalik na ni Ginoong Jesucristo. Kay siya man ang muhukom uban ang amahan. Atong tagaan og pagtagad ang gisulat ni Apostol Juan diha sa kapitulo 8 bersikulo sugod sa bersikulo 15. Dinhi giklaro mga kaigsunan ang uban pang mga mensahe. Mingon dinhi nga kamo naghukom sa tawhanong paagi, apan ako wala maghukom kang bisan kinsa, apan kon maghukom ako husto gayod ang akong hukom, kay dili man ako rang usa ang maghukom kundi ako ug ang akong amahan nga nagpadala kanako. Naisulat sa inyong balaod nga okay. So diha giklaro mga kaigsunan siya sa 16 nga ang tuas sa hukmanan si Jesus Christ ug ang amahan. Dito ta mo atubang sa atong Dios, sa atong manluwas nga mao si Ginoong Jesucristo. Ang amahan ug anak maoy mo kana bitawng mo paila, muhukom kung asa gyud paingon ang tao, langit ba o impierno. Nyat giklaro na ato kaganina mga kaigsunan diha sa Biblia sa ato nga programa kaganyang buntag nga ang hukom sa Dios dili pinasikad sa relihiyon, dili pinasikad sa simbahan, kundi pinasikad sa nabuhat sa tao. Bisag asa man ka nga simbahana karon, bisag asa man ka nga grupuha karon, diin nagpailalom ka og gisimba nimo ang Dios, ayaw gyud tuohi nga sa panahon nga moatubang tas katapusang hukmanan, ayaw gyud tuohi nga hukman ka sumala sa imong simbahan. Kay wala na gisulti sa Biblia. Ang tao hukman sumala gyud sa iyang nabuhat, sa iyang nahimo. Hukman gyud ang tao. Kung nagbuhat ang tao daotan, kalaglagan ang iyahang dangatan. Kung nagbuhat ang tawag maayo, pagkamatarong pagkabalaan, kinabuhing dayon ang iyang padulngan. Mauna nga kitang mga tao nga buhi pa, gitudluan ta kung unsaon pagkinabuhing matarong. Gitudluan o giatiman ta sa Dios kung unsaon pagkinabuhing balaan. Ang bugtong pamaagi mga kaigsuonan nga gipakita sa Dios aron ang tao makahimo gyud sa pagkinabuhing matarong ug balaan. Ang pamaagi nga gipakita sa Dios mao gyud nga ang tao makakat-os Biblia. Kay ang Biblia mga kaigsuonan diha sa sulat ni Apostol Pablo sa ikaduhang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 15 hangtod sa 17, diha gitin-aw pag-ayo ang pamaagi aron ang tao makabuhat og maayo, aron mahimo siyang andam o sangkap sa pagbuhat og maayo. Matod pa sa sulat ni Apostol Pablo, ang tibok kasulatan gisulat uban sa lamdag gikan sa Dios. Mapuslanon kini alang sa pagbadlong, pagtudlo, ako guning basahon mangigsuon. Mapuslanon kini sa pagtudlo kung usaon pagkinabuhing matarong aron sa ingon ang nag-alagad sa Dios masangkap ug maandam alang sa tanang maayong buhat. Ingon dinhi ang tibok kasulatan gisulat uban sa lamdag gikan sa Dios ug mapuslanon alang sa pagtudlo sa kamatuoran
sa pagbadlong, sa pagsaway, o pagtudlo unsaon pagkinabuhing matarong. Sa ingon, ang nag-alagad sa Dios, masang kapag-ayo og maandam sa tanang maayong buhat. Ang bugtong makatabang ragyod sa tao aron makabuhat siya maayo. Makit-an sa Ginoong matarong. Walay lain, Biblia. Mao nang gidasig gyud sa Dios o gilig-on gyud sa atong Ginoong Hesukristo kung unsa ka importante ang pulong sa Dios nga naa sa Biblia ngadto sa kinabuhi sa tao. Sige ni Jesus miingon, dili mabuhi ang tao sa panlamang, kundi sa matag pulong nga magagula gikan sa baba sa Dios. Ang dako kay problema mao ni, daghan kaayong mga simbahan karon, dili pulong ni Jesus ang gitudlo. Igo rang gibasa pero wala ipasabot. Mao hinungdan nga ang mga tao nagpuyo ra gyapong bisyoso. O niya gipasagdan ang tao nga magkinabuhing bisyoso kay naaraman sila'y kumpisal. Nga wala gyud na gitudlo sa Biblia kay ang tinuod nga nangayo og kapasayloan og naghinulsol sa iyang nabuhat wala na nabaliki. Pwede di na nga maghinulsol ka karon kay nakapangawat og kapayas. Pag ugma nangawat gyapon. Sunod semana nangawat na pod, pagka Domingo nangumpisal na sad. Nangay na pog pasaylo, pagkasunod, nangawat gyapon. Ang tinuod nga naghinulsol og nangayog kapasayloan kato mga tao nga ning talikod na sa pagpangawat. Ning talikod na sa butang o sa buhat nga iyang ginulsulan. Unay mga taong naghinulsol. Pero ang tao nga nag-abusar, ang tao mga kaigsunan nga wala gid maghinulsol, mao nang magbalik-balik nagsigpa nga igpasaylo sige ra pog pangawat. Sig pangayig pasaylo sige ra pog pangabit. Sige pangayig pasaylo sige ra pog bisyo. Ang pangutana, dili na unya kaabot og lain pang Domingo. Unsay gibuhat pod, naapod sila'y mga mag-aampo para tong kalag nga wala malangit, malangit. Ang pangutana, mao ba nay gitudlo sa Dios? Mao ba nay pamaagi sa Dios aron ang tao malangit? Nga kinahanglan ang tao iampo katong mga tao nangamatay, katong mga kalag ni adtong mga namatay nga wala makapangandam, iampo sila para malangit. Wala man na gitudlo sa Dios. Og dili man na pagtulunan sa Dios. Kana pagtuo lamang sa tao nga gitawag og pagpangagpas. Mao na nga si Ginoong Hesus sa dihang misulod sa mga kasibahanan sa iyang panahon, naay mga tao diha nga nagtudlo kuno og ila pag yung gipaangkon nga ang ilang gitudlo gikan sa Dios. Pero nadiskubrihan ni Jesus nga dili di ay pagtulunan sa Dios ang gitudlo anang maong sibahana, kundili mga pagtulunan di ay sa tao. Kay nganong nadiskubrihan man ni Jesus, siya ang nagdala sa pulong sa Dios. Ingon si Jesus nga wala ko mag-anhi sa akong pulong lamang, kundili nagdala ko sa mga pulong sa nagpadala kanako. Munang siya ang nakadiskubre nga naay mga kasimbahanan dili pulong sa Dios ang gitudlo. Ang pangutana, ikaw nga nagtuo karon, kamo nga namati karon sa programang Pulong Mo Kinabuhi Ko, nakasiguro ba ka nga kanang gitudlo sa inyong simbahan gikan na sa Dios? Makasiguro lamang ka nga ang gitudlo sa inyong simbahan nga gikan gyud sa Dios kung makaplagani mo na sa Biblia. Pero wala na gani na makaplagi sa Biblia, ilad na siya. Limbong na siya. Naunsaon nimo pagkasiguro nga wala na sa Biblia. Nga kadaghang mga tao karon mga kaigsunan nga nagtuog Dios, way panahon sa Biblia. Walay panahon gyud sa Biblia. Pero da ay panahon sa bisyo. Pero mosampi to Ginoo. Muna niingon si Jesus, dili
magtawag ka nako Ginoo, Ginoo. Dili tanan magtawag ka nako Ginoo, Ginoo, makasulod sa langit. Ang makasulod lang maglangit katong mga tao nga nagtawag og Ginoo, Ginoo, nga nagtuman sa kubuton sa Dios ug nagkinabuhi sa unsa may kasuguan sa Ginoo. Mao na nga sa atong kinabuhi mga kaigsunan, dapat samtang buhi pa ta, nakasiguro ta ba kung asa ta paingon? Usa ka dakong pangutana sa kinabuhi sa tao o sa imong kinabuhi karon. Nakasiguro ba ka makasulod kag langit? Mao man ay pinaka importante gyud nato nga kana bitawng tun-an, masabtan, kinahanglan sigurado gyud tang makasulod og langit. Nganong kinahanglan man tang makasiguro? Kay dili lagi lubog ang pagtudlo sa Biblia or dili lagi lubog ang gitudlo sa Biblia. Klaro og tin-aw kayo ang mga pagtulon-an sa Dios nga naa sa Biblia. Kung kinsa ang malangit, kinsa pod ang dili malangit. Kinsa ang makasulod og langit, kinsa pod ang di makasulod og langit. Dunay nakasulod og langit mga kaigsunan nga usa ka simbingay nga samtang dito nahitabo ang kumbira na ay mga dinapit nga nag-ilis sila sa bisti sa kasal. Unya katong bisti sa kasal mga kaigsunan nagrepresento sa mga maayong buhat. Kay ang bisti nato dito mga kaigsunan mauman ang buhat nato nga atong ipresentar dito sa Dios. Karon, dunay nakasulod dito sa langit, apan wala magsulob sa bisti sa angay sa kasal. Gipangutana siya sa hari, o walay laing hari nga gisgutan diha, mao si Jesus. Gipangutana siya. Wala lagi ka magsulob og bisti sa kasal. Giunsa mo man pagsulod, dinhi nga wala man ka magsulob og bisti angay sa kasal, or alang sa kasal. Wala mo tingog ang maong tao. Sa diha wala mo tingog ang maong tao, niingon ang hari ngadto sa iyang mga sulugoon. Gapusan ninyo ning tawhana og itambog dito sa gawas. Diin dito magkagot ang iyang mga ngipon. Kay dito sa gawas na dito ang linaw nga kalayo. So diha giklaro mga kaigsunan nga dunay mga tao nga inig atubang dito sa kumanan, dili na gyud ka panumangil. Di naman gyud ka panumangil ang tao inig abot na dito sa kumanan. Kay ngano man, mga kaigsunan ko sa Ginoo, makit-an naman og ipakita naman dito ang tanan nga nabuhat sa tao. Kay dito sa hukmanan, daghan man kayong libro dito nga ablihan. Mga libros binuhatan, unya libro pod sa kinabuhi. Now, ang tao mga kaigsunan kaganina nga ato ang gisgutan, gaganina nga gisgutan dito nga dunay libro sa kinabuhi. O dito gisulat ang tanan nga mga mindawat mituo ni Jesus Christ. Bisan kinsa katong mituo midawat ni Jesus Christ, ang iyang ngalan na hisulat diha sa libro sa kinabuhi. Lamang sa panahon nga inig-atubang na sa tao dito sa hukmanan sa Dios, tan-awon to ang ngalan, for example si Pedro or kaha si Juan, maoy gihukman na dito sa hukmanan sa Dios. Tan-awon ang iyang ngalan dito sa libro sa kinabuhi, kung tuwa man gani dito, kung naaman dito sa libro sa kinabuhi, humana sad og sunod na sad nga buhaton, ang ablihan na sad ang libros binuhatan. Unya, kung panalitan si Pedro ang iyang ngalan tuwa sa libro sa kinabuhi, unya inigtan-aw dito sa libros binuhatan, makit-an dito nga sige sag pangilad, sige sag bisyo, sige ra siya pangabit, sige ra siya og
kanang pamalikas. Walay nabuhat nga maayo dito sa iyang binuhatan, dito sa libro mga binuhatan. Di kay dito man makita ang tanan. Mga kaigsunan ko sa Ginoo, gani si David mga kaigsunan miingon nga bisan gani ang iyang luha gitakos sa Dios. Og ang tanan nga iyang nabuhat nahimo ginalista sa basahon sa Dios. So doon na gyoy basahon ang Dios o libro ang Dios alang sa buhat sa mga tao. Kung ang tao wala magbadaugon sa pagkinabuhing matarong, wala magbadaugon sa pagkinabuhing balaan, wala madaugon sa pagkinabuhing mapaubsanon, mapailobon, kumbaga wala gyud siya magpadaugon, kanunay siyang pildi sa sala, kay kanunay siyang naulipon hinuon sa sala. Unsa may mahitabo niya? Ang gisugilon dito sa Gipadayag Kapitulo 3, murag 5 man siguro to. Gipadayag Kapitulo 3, versikulo 5. Atong tanawon, unsay mahitabo sa tao nga dili nagmadaugon o wala magmadaugon. Gipadayag Kapitulo 3, versikulo 5, nag-ingon dinhi, ang mudaog bistihag puti, og dili ko papason ang ilang ngalan og ilang ngalan diha sa libro sa kinabuhi, sa tubangan sa akong amahan og sa iyang mga anghel ipahayag ko nga sila akong mga sakop. So diha giklaro mga kaigsuonan, even gani sa panahon ni Moses, mga kaigsuonan ko sa Ginoo, dito sa Mount Sinai, nga atong makita diha sa Exodus Kapitulo 32 hangtod sa 33. Kapitulo 32 sa Exodus o versikulo 32 hangtod sa 33. Diha giklaro mga kaigsuonan nga si Moses miingon nga mihangyo sa amahan tungod kay ang mga katawhan sa Dios nga gidumala niya paglabang gikan sa dagat nga pula, mga kaigsuonan ko sa Ginoo, gikan sila sa Ehipto hangtod sa paingon sila sa Kanaan, nagpakasala pag-ayo ang mga katawhan og mihangyo si Moses ngadto sa Dios nga pasayloon sa Dios ang mga tao sa ilang gihimong makalilisa nga sala. Unya ni kondisyon pagyod si Moses, kung dili gani nimo pasayloon, papasa na lang ng ako ang ngalan diha sa libro sa kinabuhi. Apan ang tubag sa Dios mga kaigsuonan, dili ko papason ang imo ngalan dito sa libro sa kinabuhi. Ang papason nako katong mga ngalan nga nakasala kanako. Mao na ang kitang mga Kristohanon nga ang atong ngalan na isulat diha sa libro sa kinabuhi, gidid-an gyud ta sa pagbuhat og sala. Kung doon na may mga Kristohanon nga sige ra gyud pagpakasala, ang Biblia nagsulti og nagpamatuod nga dili na sila anak sa Dios kundi anak sa Yawa. Mao na nga daghang mga tao nga nasod aning gitawag maling akala. Gatuo ba pero perti na itong sayupa. Kay daghang mga taong nagtuo siguro nga malangit pero maimperno ra. Ngano man nagtuo pero walay maayong binuhatan. Nagtuo pero wala magkinabuhing balaan, wala magkinabuhing matarong. Munang sa atong kinabuhi mga kaigsuonan nga nahibilin nga mga adlaw sa atong kinabuhi, gamiton nato ni sa pagkinabuhi diha sa pulong sa Ginoo. Kay kung atong sundon ang mga pulong sa Dios sa hingpit nga pagsunod, ang pagkabalaan o pangamatarong mo'y makita sa Ginoo sa matag tao. So atong makita mga kaigsuonan nga ang paghukom gyud sa Dios, paghukom sa atong Ginoong Kristo sa tanang tao, mahitabo sa pagbalik sa atong Ginoo. Giunsa man niya paghukom sa unsa mang kahimtanga o unsa may gipakita sa Biblia nga kahimtang mahitungod sa paghukom. Atong basahon mga kaigsuonan ang libro sa Mateo. Libro sa Mateo mga kaigsuonan, Kapitulo 25. Diha sa Mateo, sugod
mga igsuon sa bersikulo 31. Mateo 25:31. Imong makita diha mga kaigsuonan, gisulat gyud diha ang katapusang hukom. Dinhi gipakita o giklaro ang kahimtang og mahitabo sa panahon nga ang tao hukman. 31. Inig anhi sa anak sa tao, ingon nga hari, dili na ingon nga karnero. Uban sa tanang mga anghel, mulingkod siya sa iyang harianong trono. Og ang tanang tao sa kalibutan, tigumon sa iyang atubangan. Unya, bahino niya sila sa duha ka pundok, sama sa usa ka magbalantay sa hayop, nga maglain sa mga karnero, gikan sa mga kanding. Ibutang niya ang mga karnero sa iyang tuo, ug ang mga kanding sa iyang wala. Unya, ang hari mo ingon sa mga tao nga sa iyang tuo, duol kamo nga gipanalanginan sa akong amahan, ug dawatan ninyo ang gingharian nga giandam alang kaninyo sukad pa sa pagbuhat sa kalibutan. Kay gigutom ako ug inyo akong gipakaon, giuhaw ako ug inyo akong gipainom, dili ninyo ako kaila apan inyo akong gidawat sa inyong mga balay. Hubo ako og inyo akong gibistihan. Nagpasakiton ako og inyo akong giatiman. Nabilanggo ako og inyo akong giduaw. Unya mutubag kaniya ang mga matarong. Ginoo, kanus aman kami nakakita kanimo nga gigutom o gipakaon ka namo o giuhaw o gipainom ka namo. Kanus aman kami midawat kanimo sa among mga balay bisan og dili kanamo kaila. O hubo o gibistihan kanamo. Kanus aman kami nakakita kanimo nga nagpasakiton o giatiman kanamo. O gibilanggo o giduaw kanamo. Unya ang hari mutubag kanila. Sultihan ko kamo nga sa matag higayon nga maghimo kamo niini alang sa usa sa labing ubos niining akong mga igsuon, gihimo ninyo kini alang kanako. Kinsa man ang giila ni Hesus nga iyang ubos nga mga igsuon? Ang giila ni Ginoong Kristo mga kaigsuonan nga iyang mga igsuon katong mga nagtuman, katong mga taong mga magtotoo. Labi na gyud sa mga tao nga gipili ni Hesus aron pagsangyaw ug paghatod sa mga pulong sa Ginoo. Naay bersikulo diha sa Mateo mga kaigsuonan nga nagsugilon kinsa ang mga igsuon ni Jesus Christ. Diha sa Mateo kapitulo 12 bersikulo sugod kog basa 49. Ingon dinhi sa 48, si Jesus mitubag kinsa man ang akong inahan, kinsa man ang akong mga igsuon. 49, unya gitudlo niya ang iyang mga tinunan og miingon, tan-awa mao kini sila, ang akong inahan ug ang akong mga igsuon. Kay ang akong inahan ug mga igsuon mao kadtong nagbuhat sa kubuton sa akong amahan ngadto sa langit. Diha giklaro mga kaigsuonan nga ang mga tinun-an ni Jesus Christ ug ang mga tao nga nahimong tinun-an nga nagtuman sa kubot sa amahan mautoy mga giila ni Hesukristo nga mga igsuon. Kung ato silang gibisita, ato silang gibistihan, ato silang giatiman, mga igsuon ko sa Ginoo, ato kining gibuhat diha ni Kristo. Kung doon na tayo gibuhat mga kaigsuonan sa mga igsuon ni Ginoong Hesukristo, katong mga tao, kisa gani ang mga igsuon ni Jesus Christ, katong mga tao nga nahimong tinun-an ni Jesus Christ. Unsaon na to pagkasiguro nga ikaw ug ako tinun-an ta ni Jesus Christ? Aron sa ingon, usata
nga igsuon ni Jesus Christ. Or usata nga ilho ni Hesukristo nga iyang igsuon. Mga igsuon, ang tinuod nga kasiguruhan nga ikaw ug ako tinun-an ta ni Jesus Christ kung gituman nato o gibuhat nato ang pagtulun-an or mga pagtulun-an ni Jesus Christ. Diha sa Juan 8:31 si Jesus misulti nga kung gituman ninyo ang akong mga pagtulun-an, kumbaga kung gibuhat ninyo ang akong mga pagtulun-an, tinuod nga kamo akong mga tinun-an. Kay ang mga tinun-an ni Jesus Christ mao man toy iyang gitudlo. Mao man toy giila niyang iyang mga igsuon. Iyang inahanog ang iyang igsuon. Kinsa katong nagtuman sa kubuton sa amahan. Kay ang kabubuton sa amahan mga kaigsuonan nga ikaw ug ako mutuog musunod ni Jesus Christ. But ipasabot mga kaigsuonan kanang pulong mutuot ni Jesus Christ. Mudawat ta sa iyang mga pagtulunan. Karon nidawat batas mga pagtulunan ni Jesus Christ. Dapat lang. Pero sa imong pagkakristohanon wala gani kay kalibutan sa mga pagtulunan ni Jesus Christ. Unsaon nimo pagkasiguro nga nagkinabuhi kaniana? Kaya ang tinuod nga giilho ni Jesus Christ nga iyang mga tinun-an katuramang mga tao nga nagbuhat sa iyang mga pagtulunan. Kung tinuod ka nga nakabuhat sa iyang pagtulunan, siguruhon gyud nato mga kigsuonan, sunod nga atong siguruhon, nagbuhat gyud ta sa kaubuton samahan. Kay kung nagbuhat ta sa kaubuton samahan, ikaw ug ako ilhon nga karnero. Daw sama sa karnero, dili ilhon nga karnero, daw sama sa karnero, ilain gikas mga kanding. Muna importante kayo mga tigsunan nga sa atong pagkakristohanon. Willing, andam, prepare ta kanunay sa pag-atiman sa mga tao nga nagbuhat sa kaubuton sa amahan. Kay sa panahon nga ato silang atimanon, sa panahon nga ato silang tagdon, amumahon mga kaigsunan, ato nang gibuhat ni Jesus Christ. Unya sa panahon nga kita mo atubang na sukmanan, dili gid ta silutan. Mao bitaw na niingon ang pulong sa Dios des Biblia. Pagkabulahan gyud sa tao nga nakapainom og bugnang tubig ngadto sa mga alagad. Mingon pod ang ubang magwawali. Labaw na kung dili lang bugnang tubig ang gipainom. Kung dili gibistihan, gipakaon, giatiman o giamuma. Matod pa ni Hesus sa inyong pagbuhat niini, inyo ning gibuhat kanako. Niya sa panahon sa katapusang paghukom, ila inakadaan nga gikan sa mga tao nga daw sama sa kasing-kasing sa kanding. Kanang kanding ug ang karnero opposite kay na sila kinaiya. Ang karnero mapailubon ra gyud kay na kung alutan. Grabe na mo pailob ang karnero. Ang karnero mga kigsunan lahi gyud sa kinaiya sa kanding. Ang karnero mga kigsunan, kung nakabantay mo sa mga bakiro, sa mga karnero, sa mga Israelita, nga imong makaplagan diha sa Biblia, ang mga bakiro, mga kaigsunan nga tig-atiman sa mga karnero, doon na sila'y sungkod, ug ang ilang sungkod, ang tumoy bawog. Bawog ang tumoy sa ilang sungkod. Murabag kana bitang murag pulan sa payong. Lahi naman po tong payong karon kay na may automatic na payong, pisliton lang nimo. Katubang payong nga naitukdog nga ang pulan pinabawog, murag inana ang sungkod sa mga magbalantay sa karnero. Ako nang gitun-an ug ako nang gipamalandungan nganong bawog man ang mga sungkod sa mga magbalantay sa karnero. Kay inana na siya. Kung dunay mga karnero nga musaag, kanang masaag ba sa panahon nga tawgon na nila aron mamauli ang mga karnero,
Naay mga karnero nga masaag, dili mo sunod mga kaigsunan, kumbaga dili makasunod, ilar tong kauitan sa ilang sungkod. Unya makabalo na ang karnero nga mamauli na day sila. Usara ka kauit, mutuod dayon ang karnero. Dili parihas kanding nga bisan imo pa nang busalan, imo pa nang hiktan og pisi. Kay imuhang birahon kay papaulion magpagahi-gahi na Hinoon. Ang kanding mga kaigsunan kung dunay ulan, mubatok dahil na sila sa mga habog nga mga bato, habog nga mga tungtunganan, magsigig tiabaw kung naay ulan. Pero kung imo nang kuhaon o guyodon aron imo silang pasilungan, perting gahiak, Hinoong birahon. Naay mga tao mga kaigsunan nga kung dunay mga pagsulay, kalisod, grabing makatiabaw. Grabe bitaw nga murag maninuod sa pagpangalagan. Pero sa panahon nga imo nang agnihon, imo nang dasigon, haskang gahi apong pasimbahon. Nay mga tao nga inana o kinaiya, kanding o kinaiya. Pero doon na po'y mga tao nga karnero o kinaiya, nga gamay lang nimong dasig, ingnon lang nimo nga sis manimba taugma. Murag munang karnero ba, gamay lang kauit, mutuman dayon, mutuo dayon. Unya ang Dios nakaila kung kinsa gyud ang dunay kinaiyang karnero, or kinsa gyud tao, kinsa nga tao nga dunay kinaiyang karnero. Kay ang Dios nga atong gilagaran na sayod man sa naunang kasing-kasing sa tao. Mao na nga sa paghukom mga kaigsunan, ang tan-aon ayaw gyud ninyo ni kalimti binuhatan, dili ang simbahan kung asa ka na nimba. Munang sa ato ang pagpuos kalibutan, kung doon na may mga tao nga moingon nga ang amorang simbahan mo'y maluwas, ang amorang simbahan mo'y makahatag yung kaluwasan, tinuod nga kaluwasan, kaya na yung simbahan wa na'y kaluwasan. Kaya wala na'y kumpisal. Dili na sa biblikal. Pagtuo lang na sa tao ug dili gikas Ginoo. Kaya ang tinuod nga pulong gikas Ginoo, ang kaluwasan sa panahon nga ang tao hukman, dili ibasis karatula o kahasimbahan, kon dili ibasi kini sa iyang mga binuhatan. Kung ang tao maayog binuhatan, matarong og balaan, makasulod sa langit. Apan ang tao nga daotag binuhatan, dili matarong og balaag binuhatan, bisan pag tanang simbahas kalibutan iyahang sudlan. Apan ang langit sirado alang niya. Kay dito sa langit walay bisan unsang hugaw ni makasasala nga tao pasudlon dito. Human sa hukom mga kaigsunan, ang tao dadon na dito sa impierno. Human sa hukom, ang tao dadon na sa langit. Kung malangit siya, dadon sa langit. Kung maimpierno siya, dadon siya sa impierno. Wala na'y hinangyo ay diha. Wala na'y hinangyo ay dito sa katapusang hukom. Kaya nga atong Dios nga mo'y muhukom, dili man kabayran, dili kasubornuhan. Monang samtang buhi pa, atong tarungon pagdumalang atong kinabuhi, sibo gayud sa Biblia. Ikinabuhi gyud nato ang pulong sa Dios. Ato gyung subayon ang mga pagtulunan nga gikinahanglan gyud natong makatunan og ikinabuhi samtang buhi patas kalibutan. Kay sa panahon nga dili nato ni buhaton bisag kapila pa ta mo angkong naay pagtuo, kining tanan dili paminaw. Dili maminaw ang Dios sa tao nga igo lang mo angkon nga siya mutuo apan way gibuhat. Kay ang tinuod nga tao nga naay pagtuo, ang mo testimony sa iyang pagtuo ang iyang binuhatan. Pero kung nagtuo ang tao nga way binuhatan, walay musugilon sa iyang pagtuo.
Kaya ang tinuod nga musugilon nga kita dunay pagtuo, di man ang atong mga binuhatan. Kung Kristohanon ka, ang musugilon sa imong pagka-Kristohanon, dili ang imong baba, kundi ang imong mga buhat. Dalaygon ang Dios mga kaigsuonan nga naghatag kanatog higayon og panahon nga atong natuki ang mahitungod kung kanus-a ug unsa ang kahimtang mahitungod sa katapusang paghukom. Ug diha giklaro mga kaigsuonan nga ang hukom sa Dios ibase gyud sa buhat sa tao. Munang mintras buhi pa, doon na patay kusog. Dili na to ihikaw ang pag-atiman ngadtos mga tinun-an ni Jesus Christ. Kinsa ang mga tinun-an ni Jesus Christ? Kinsa pod ang mga mga igsoon ni Jesus Christ? Una, mga tinun-an ni Jesus Christ. Kinsa ang mga tinun-an ni Jesus Christ? Katong mga tao nga nagkinabuhi sa mga pagtulunan ni Jesus Christ. Kinsa gani ilhon nga igsoon ni Jesus Christ? Una, pagtulunan ni Jesus, katong mga tinun-an ni Jesus Christ, ug ang ikaduha, mga tao nga nagtuman sa kubuton sumahan. Maayong gabi ni Jeter sa Ginza, maayong gabi Pastor watching in Danao City, Cebu. Maayong gabi ni Ma Imperatrice. Maayong gabi Pastor, shout out sa akong mga pag-umangkon diha sa Pinas, sa Panas, Bugtong Kawayan, sila Maris o Carissa, si Maris Beans o Carissa sa Lote, atin sa Lote. Matod pa, kalma lang ta. Marvin Jumamoy, maayong gabi pre, basin pre ka deha minaw tadire. Salamat kay pangimbitar. Now tanang tao mga kaigsonan, kung dili gyud ta mo minaw sa Biblia, sukwahi gyud ang kasagaran ang pagtuo sa tao. Daghang kay mga tao nga ang ilang pagtuo gikan sa patuo-tuo. Muna nga ato puning kilatison kining atong pagtuo kon ang atong pagtuo sibo ba sa pulong sa Ginoo. Bless kayo ang tao nga ang iyang pagtuo gikan sa pulong sa Ginoo. But ipasabot gikan sa pagpaminaw, pagpamati sa mensahe sa Ginoo. Muna niingon si Jesus Christ, bulahan ang naminaw ug mintuman. Pag-abot dito sa gipadayag kapitulo 1:3, bulahan ang mubasa ni ining basahon sa mga propesiya. Bulahan ang magtuman ni ini. Bulahan ang maminaw ni ini. Muna kung kanunay tang naminaw sa pulong sa Dios, kanunay tang nagbasa sa balaang kasulatan nga mo ang mga minsay sa Dios ug nagtuman ta niini, bulahan ta. Kay nganuman dili ta dados imperno, kundili dadon tas gingharian sa Ginoo. Si Arcelita Matundo, maayong gabi Pastor, maayong gabi ninyong tanan. Ug maayong pakig-uban ni atin sa Lote, maayong pagpaminaw. Ni Kati Ros, tama jud ka. Salamat kaayo ni Sister Kati Ros. Si Biloy Repuelo, maayong gabi, may pakig-uban ni Ilma Buinapfi Pabrakil, maayong gabi Pastor, salamat sa minsay sa Ginoo, tinuod gyud nga wali sa pulong sa Ginoo. Maayong nga pakig-uban ni Pastor Carmen Mahilo, maog gyud nay problema kay igo rang mubasa nga wala ipasabot ang kamatuoran. Daghan pong mga tao sad nga bisag kapila pa sabda magsigir ra pod sila og puyo-puyo. Mao nay problema sad. Nya asa man na sila paingon. Mao na nga sa ato ang pagpangalagad sa Ginoo, dublihon lang yun nato atong pagpailob, pagpaubos o pagkamay ng puon uban sa kaisog sa pagsangyaw sa iyang pulong. Kaya naman yung mga tao nga bisan saon ni mugwali, bisan saon ni mugsangyaw, bisan saon ni mugdasig, gahi yun kay gulo. Mas ganahan sila sa pagbuyo sa sala. Si Flores Norma Imperado,
Salamat pastor sa mensahe, tinaw kaayo ang mga pulong sa Ginoo. Si Job Gabales, maayong gabi Pastor Gideon. To God be the glory. Naminaw na pod ko sa mensahe nimo, dalaygon ang buhing Dios. Watching from Malaysia. God bless you. Maayong gabi dihas Malaysia. Si Morina Daitol, maayong gabi. Sister D.T. Alasula, maayong pagpaminaw. Kana bitang magbasa tag Biblia, maminaw ta sa pulong sa Ginoo. Nabi nay mga panahon nga sulayan ka. Nay panahon nga laayan ka, kapuyan ka. Murag feeling nga wala nimo ang Dios. Kanang mga panahon nga imo nang bation or kana ang bitaw nga pagbati imo na siyang masinatian. Timan ini wala kay laing buhaton o wala kay laing gikinahanglan ang pagpaduol o pagpaduol kanunay ni Jesus. Mayong gabi ni Jose Rimar Biatingo o ni Sister Josephine Vicente nga naukad sa talipon. Mayong gabi. Si Jelres Kabusas, amin, hallelujah, hallelujah. Padayon lang ang sangyaw sa mayong balita aron makakaon ang tanang kalag nga giuhaw sa pulong sa Ginoo. Si Bill Donald Disikan, maayong gabi. Si Madonna Nicor Arkilion, maayong pakiguban. Si Rose Basin, si Chinwin Bayawan, maayong pagpaminaw. Si Irma Amores, to God be the glory, requestong Pastor Gonit. Maayong pagpaminaw ni Sister Rosa Chin. Maayong nga pagpaminaw ni Rose Basin, maamin, gyud kaayo sa Word of God this evening. Ang Dios padayon magpanalangin sa iyang mga karnero. Maayong pagpaminaw ni Belia Ferolino, maayong gabi, watching from Suba, Pasil. Ato mga kigsunan dias Pasil, maayong pakiguban. Good evening. Si Carmen Mahilo, matod pa maayo gyud nga matarong ang hukom sa Dios. Sir Shirley Naro Tumaudos, maayong gabi. Pastor Gideon Candelario, maayong gabi ni Jingjing Tordelio, matod pa maayong gabi sa tanan labi na kanimo pastor uban sa imong pamilya ug sa tanan ng minaw. Dalayugon ang Ginoo, watching from El Salvador City. Si Lini Celeste, matod pa magkaguliyang gyud ang kinabuhi pastor basta walay basa-basa og Biblia. Tinuod gyud kay magpataka lang man og tuo-tuo ang tao nga walay pulong sa Ginoo. Labi na kung dunay mga problema, mga sakit ug uban pa, magpabinyasaya dayon. Muadto dai sa binisaya kay ngano man mumilagro man gud pod. Dali kay mailad ang taos mulo milagro. Pertig yung dali Kabalog yun nga, gidili na sa Dios, wala na, gibawalan ta sa Dios ana. Dahil mga tao, mga kigsunan, mutuo ni Kristo, mo minaw og Biblia, magpatulog-tulog ra. Og naay kuan, mamatay o kalag-kalag, mangadji pa. Ngano man? Ngano inaanak man? Kaya naagi mga tao, mga kigsunan, nagduha-duha. Para sigurado, murag buhaton na lang tanan. Pero dawaton ba na sa Ginoo? Dili. Kay ang Dios, mga kigsunan, dili siya mudawat sa mga taong kanunay nagduha-duha. Kay ang tao nga nagduha-duha, walay mabuhat. Aron mahimaya og malagaran siya. Mao bitaw mo desisyon gyud ang tao. Si Ray Pat, maayong gabi pastor, live ka karon sa 96.7. Shout out ko sa Trinidad, Bohol, sa pamilya ni Lini Bangkulis. Maayong Bunklis. Si Wilma Alipaw, maayong pagpaminaw. Lorena Traya, Neil Ramirez, mayong gabi pastor, makabless jud ang pulong sa Dios, watching from North Cotabato. Greet na akong mga kaliwat diha sa Tunga, Mualbual, mga Makasaol family, especially ni Lola Sabil. Salamat sa pagbasa. Salamat kaayo sa inyong pagkiguban sa atong programa. Salamat kaayo sa inyong kinabuhi. Salamat sa Ginoo nga kanunay mong gidasig niya sa pag-share sa ato ang programang pulong mo kinabuhi ko.
Lorena Traya, tinuod bitaw Pastor usahay maminaw ko nimo kay katulugon kaayo ko. Ugngan lang nako aron dili makatulog. Kay ang tinuod mga kaigsunan, nabatasan na manggudgyud sa atong mata nga alas 8, alas 9, tulog na. Labi na gyud mo abot ang alas 10, maubitaw ng alas 9:30 mo undang na gyud ko diri kay kuan naman naaman tay self-discipline. Dapat na gyud tay self-discipline. Time management kumbaga. Nga oras sa pagkatulog, tulog. Kaganina mga kigsunan, tibok adlaw naghakot mi og kahoy. Inakutay og kahoy muna nga ang akong lawas murag na muipoy. Unya gani napagyoy hakutonon karon. Unya akong gihangyo ako makauban nga kamuray maghakot kay na ako'y kadasig sa pagkiguban sa programang Pulong Mo Kinabuhi ko alang sa mga tao. Lamang ang akong lawas medyo ni nangayo og pahuway kay murag dili gyud pud anad na akong lawas sa pagpangalsa. Muna nga muipoy pud ang akong lawas. Si Josephine Vicente matod good evening Pastor. Thank you sa pulong sa Ginoo karon watching me kanunay. Pastor, God bless you and your family. Salamat kay Sister Josephine ato igsuon nga nanukades Talibion Bohol. Vilma Alipaw, amin, haleluya, tinuod Pastor. Magduol gayod ta sa Ginoo kung moabot ang kabugnaw. No, kanunay ta magpaduol sa Ginoo. Dili lang pud nato hulaton nga mabugnaw isa mo duol. Pero kung naamoy kabugnaw o kalaay, ayaw ra gyud og kalimot. Duula ang Dios. Duol ni Jesus Christ. Dili sa mo sa likway. Dili ta niya pasagdan. Si Syra matod pa, good evening Pastor watching from Zamboanga del Norte. Si Carmen Mahilo Badigi, maayo nga pagpaminaw pag-usab. Si Rose Bisin, Pastor Gideon dalaygon ang Dios sa imuhang kinabuhi. Salamat sa kanunay, nagpadayon ka sa pagwali Pastor. Dako kaayo ni og kahimuan sa naminaw daghang makatunan gyud kon ilahang dawaton ang Word of God naa sa Dios ang tanan need sa tao ang gipangita sa Dios heart nga masinugtanon kaniya. Mao gyud no? Ang gipangita sa Ginoo katong mga kasing-kasing nga masinugtanon. Nganong gipangita man sa Ginoo ang mga taong masinugtanon una sa tanan kay nag-andam gyud siya panalangin. Nag-andam siya og kaluwasan. Og tinuod gyud siya nga dunay plano sa mga taong nahigugma og nagmasinugtanon kaniya. Si Villonario Florentino, ang pagdawat pagtuo na ni Hesukristo anak sa buhing Dios, Ginoo og Dios og manluluwas sa nakinising-kasing gayod og walay pagduha-duha, automatic na mabutang ang imong pangalan sa libro sa kinabuhi Pastor. Kung ang ngalan anaa na sa libro sa kinabuhi, dili na jud ni maimperno Pastor. Ang tanang tao mga kigsunan nga modawat ni Jesus Christ, mga igsuon, gideklara o gituuhan gyud na sa Dios, gipatuog gibutang gyud diha nga ang tao nga motuo og modawat ni Jesus Christ, ang Dios mismo diha moingon nga gitagaan tagkatungod nga mahimong anak sa Dios. But ipasabot mga kaigsuonan didto sa basahon sa Dios, didto sa libro sa Dios, mga kaigsuonan, ikaw ug ako gidawat na og anak ta sa Dios. But ipasabot nakalista, kimonitor na ta sa Ginoo kay nakalista na ang tanan dito sa libro sa Dios. Unya ang tanang ngalan dito sa libro sa ang tanan nga ngalan nga naa sa libro sa kinabuhi, sa ako nang gikaingon, depende na siya kung nagpabilin ba siya ni Kristo. Kay basig igo ra po nang nagpalista dito, igo rang midawat, nagpabautismo, nagginulsol, unya balik ra po sa kalibutan. Mao bitaw na nga sama gud sa panahon ni Moses, tanang mga tao imong makit-an gyud diha nga gilista ang ngalan sa tanang mga tao. Kinsa tong mga tao nga nakakuyog sa biyahe ni Moses gikan sa Ehipto ug paingon didto sa Kanaan. Kinsa tong mga tao nga nakalabang sa pulang dagat
nga nahubas unya ni balik pag abot ang dagat katong mga tawhana kung imong ladtawon gisulat gyud to ang ilang ngalan dito sa libro sa kinabuhi. Lamang wala kayo gi sugilon, wala kayo gipakita sa tanang sulat sa Biblia. Pero nganong moingon ko nga gisulat tungod sa gitubag sa Dios sa hangyo ni Moses. Ang hangyo ni Moses miingon pasayloa sila. Kay kung dili nimo sila pasayloon, papasa na lang ng ako ngalan dihas libro sa kinabuhi. But ipasabot mga kaigsunan, sa panahon ni Moses naa na dito ang sinulatay sa libro sa kinabuhi, dili pa lang sa atong panahon karon. Sa panahon pa lang ni Moses, nagsugod na ang linistahanay sa matagnalan sa tao ngadto sa libro sa kinabuhi. Pangutana, tanan ba nga mga ngalan nga nahisulat sa libro sa kinabuhi dili na maimpierno? Ang tubag sa Biblia depende. Kung nahisulat ang imong ngalan dito sa libro sa kinabuhi, pero sige ra kag pamalikas, sige ra kag pakasala, sige ra kag pangabit, sige ra ka og buhat sa mga butang nga dili maayo tubangan sa Dios, malangit ka. Dili. Unsa may mahitabo sa imong ngalan dito sa libro sa kinabuhi, sumalas akong gisulti kaganina. Papason. Papason. Matud pa sa akong gibasa kaganina diha sa Gipadayag kapitulo 3. Ipadayag kapitulo 3 bersikulo 5. Ako na po ning basahog balik. Ang modaog bistihag puti ug dili ko papason ang ilang ngalan sa libro sa kinabuhi sa tubangan sa akong amahan ug sa iyang mga anghel ipahayag ko nga sila akong mga sakop. Unsa man ang buot ipasabot ang modaog, asa man dapat modaog ang tao? Dapat modaog ang tao kanunay diha sa sala. Dili gyud siya magpadaog-daog sa sala. Kay ang tao nga giluwas unya sige rag pagpakasala, ang iyang ngalan nga nahisulat na unta didto sa libro sa kinabuhi papason. Sama sa nahitabo didto sa katawhan sa Dios nga gidumala ni Moses nga atong mabasa dihas Exodus kapitulo 32. Atong basahon. Exodus kapitulo 32 kay mao man ni mga mao ni panag-ingnan ang kinabuhi sa mga Israelita. Exodus kapitulo 32 bersikulo 32 nag-ingon diha, kung naa kay Biblia, naamo diha Biblia, palihog basa ha. 32 niingon dinhi, Exodus 32 bersikulo 32 hangtod 33. Ako ni nga basahon 31 para ato ang masabtan. Mibalik si Moses ngadto sa Ginoo ug miingon, pagka makalilisan gayud sa sala nga nahimo ni ining mga tawhana, naghimo silag mga Dios-Dios og mga bulawan aron ilang simbahon. Munang katong mga nagsimbag mga Dios-Dios, kung imong tan-awon makalilisang diyan nga sala, kanang magsimba og magbuhat og mga larawan niya simbahon, makililisang na siya nga sala. Pag-abot sa 32, miingon dinhi, apan pasayloa in taon sila sa ilang mga sala. Nihangyo taon si Moses nga apan pasayloa sila sa ilang mga sala. Kung dili ka makapasaylo kanila, papasa sa imong listahan ang ako ngalan. So dito pa lang sa panahon ni Moses, doon na listahanan ang Dios. Unya ang panglista dito sa listahanan sa Dios, ang mga ngalan nga mga giluwa sa Dios gikan sa pagkaulihipon sa Egypto. Wala man tuod diha gi-emphasize nga libro sa kinabuhi, pero dito nagiklaro sa gipadayag nga katudi aing sulatanan o listahanan sa mga ngalan mao ditoy libro sa kinabuhi. Ingon si Moses, apan pasayloain taon sila sa ilang mga sala. Kung dili ka makapasaylo kanila, papasa sa imong listahan ang akong ngalan. Ang tubag sa Ginoo 33. Ang Ginoo miingon kang Moses, ang ngalan sa nakasala kanako maoy akong papason. Kinsa gani nga mga ngalan nga nahisulat dito sa libro sa kinabuhi nga papason sa Ginoo? Kato mga tao nga nagtuo.
pero sige rag pagpakasala. Nya daghan ra ba kayrong mga simbahan nga nagtuog dili pagtulunan sa Ginoo? Nga okay ra lang daghan kayrong mga pastor nag-holy wedding kay gialaw na lagi sa atong gobyerno nga pila na katuig moabot na ganig 20 katuig nga pagpuyo bisan kung dili gid makasal kaslo na lang. Daghang kayrong mga holy wedding. Diri sa ato ang programa nagkadawat og message gikan sa ato mga usas mga listener nga miingon, pastor, usa ko kas worship leader. Pero kining akong bana ikatulo na nako ning puyo. Kay una na akong bana mao gyud toy kasado gyud mi. Nya gibiyaan man ko niya nangita maglaing babae. Nakaanak sila. Kristohanon pud sila. Moangkon ra pag yung Kristohanon. Unya nakapuyo po kuno siya lalaki nya di man kuno sila kanang magkasinabdanay. Didan man siya sa pagsimba. Iyang gibiyaan o gibulagan o niya naa siya nakaipon nga lalaki nga buutan kayo o niya Kristohanon po kuno. Daghang kay mga tao nga moangkong Kristohanon pero tubangan sa Ginoo ang kunon bakaha kas Ginoo. Muna nga ang pinganan kayo. Kining pangutana ni Belenario Florentino katong mga ngalan sa libro nga mga ngalan nga naa sa libro sa kinabuhi dili na jud na maimpierno, pastor. Depende na siya kung nagpabilin ang tao sa pagkinabuhi sa pagtulunan ni Jesus Christ o nagpabilin diha kang Kristo, di yun na maimpierno. Pero kung nagsigira siya buhat og sala, di yun na mahitabo nga madala na og pamisa kay wala manas Biblia. Salamat sa Ginoo, pastor, tungod sa iyahang alagad, sa iyahang sulugoon nga si Pastor Gideon Candelario. Kuning basahon ni Rosan Pisan Gulo miingon. Salamat sa Ginoo, pastor, tungod sa iyahang alagad nga sa iyahang sulugoon nga si Pastor Gideon Candelario. Daghang mga kalag nga ning balik diha sa tilan sa buhing Dios. Og nakapaminaw sa tinuod nga pulong gikan lamang sa Dios og wala nay lain. Salamat sa imuhang kinabuhi, pastor. Salamat sa imuhang kadasig sa pagpagamit sa buluhaton sa ato ang buhing Dios. Ang imong kakugi, pastor, dili gyud mo labayng kawang to God. Glory to God. Shout out ko, pastor, sa Maranatha Libas family og sa Gregorio Kiring nga nagsabwag usab sa tinuod nga mga pulong gikan sa Ginoo. Ug sa akong bana, pastor, na minaw karon, Jolito Gulo, request awit makalangit gitara og saad sa Dios. Gitara. Sige, ako ning katahon ron. Salamat, pastor, watching from Qatar. God bless sa tanan. Salamat kaayo sa Ginoo sa kinabuhi usab ni Pastor Gregorio Kiring. Kauban po mi nga nagtuon sa pulong sa Ginoo. Unya dalaygon ang Dios nga nagpadalangin kanimo, Sister Rosan Pisan Gulo. Si Risa Madreno, maayong gabi. Bibian, kami diri, pastor, sige ko ripli. Daghan ming naminaw, kusog kaayo diri. Gikan ni Sister Bibian. Salamat kaayo, maayong gabi sa inyong tanan diha. Og buntag mo nga nagripli, maayong buntag ninyong tanan. Si Rose Bisin, amin, maupadayo nato amumahon ang atong kaluwasan kay ang Dios maoy naghatag niini apan kita ang mopalambo. Unang niingon si Jesus, pabilin mo nako og ang kong pulong magpabilin kaninyo. Nya padayon ta kay ang mupadayon mauray mo luwas. Ang dili makapadayon impierno. Si Edeline, si Libyo, maayong gabi, pastor, maayong gabi ninyo diha. Si Marilo Phil, maayong gabi, pastor. Maminaw ako, nindot kaayo paminawon. Salamat kay sa Ginoo. Si Bing Boskas, maayong pagpaminaw. Si Edith Lumanda, maayong gabi, pastor. Salamat sa pulong sa Ginoo niining kagabihon. Shout out ko ni Ima Imoris. Request awit makalangit gaksa ko. Ako na ning napatukar gaksa ko.
Si Vilinario Florentino, last na lang pastor, kung ang matarong na tao na naa na ang pangalan na hisulat sa libros kinabuhi, nakasala makausa og wala niya mahinulsuli, tapos niabot ang kamatayon, mapapas ba ang ihangalan sa libro sa kinabuhi? To God be all the glory. Salamat kayo sa imuhang kinabuhi, pastor, sa pag-live. Kung nakasala o niya wala mahinulsuli namatay, actually wala, di man gud ta kasiguro kung dili ba siya kinulsol. Kay kana bitang tao nga mamatay, dili man gud na diha-diha dayon nitigok. Ang iyang espiritu ba, kung imong lantawon ang tao nga naunay Dios, ang Holy Spirit mo konsensya gyud na niya. Before mo gawas ang Holy Spirit, before mo gawas ang espiritu kalag diha sa lawas, kung imong yung tan-awon, makasampit yun ng Diyos. Nganong nakasulti ko, ana, tuguti ko sa pag-explain sa akong experience, akong nasinatian. Nag-eskwela kog Bible School. Sa dihang nag-eskwela kog Bible School, kanang para makatabang ko sa ako ang mga kaubanang mga estudyante, kay mga working mamitanan, nagtrabaho dayong eskwela. Niya maluoy sad ko sa ako mga kaubanan kay naama mis training o niya naay training ato nga manglakaw ra gyud mi bisag walay piso. Kay among gi-apply og gipakat-on pod sa among magtutudlo kanang giingon ni Hesus nga panglakaw mo nga way sandal walay dala. Unya namalik sila nga naay dala. Naaman siguro nas Lucas. Unya kulang-kulang yun og kaon, kulang-kulang pahuway, kulang-kulang tanan. Labi na kung naami sa evangelism, kapilami mo balik og konsolasyon, Carmen, paingon na o sa paingon na sugod. Ya, amo ag yung gitrain ang among kaugalingon. Anto ni abot ang panahon nga nag-extra driver ko sa taxi, unya na kanabitang nagmakyaw sad ko kanang pamintal. Unya kay naamang koy, kumbaga naamang koy nakatunan gamay sa electricity, kay graduate man kog electronics. Unya kinahanglan man ming moagi og electricity. So na ako'y background nga nakatunan mahitungod sa kurente. Kabalo kong mo taod gyud og kurente. Unya kani-ganing balay or tanan diri, salamat sa Ginoo nga ako ra po ning pahilona tanan. Sa una na ako'y gitrabaho nga kurente, gitrabaho nga balay, gi-rewiringan nako. Unya inani ni siya. Katong akong testimony nga naka-compose kog dito sa cross. Nga sa dihang nakurintihan ko, ako darang idiritso. Sa dihang nakurintihan ko, nga dili ka diha-dihang mamatay, bisag unsa nga klase nga kamatayon sa tao, bisag pusil pa siguro, dili na diha-diha dayon mamatay. Ang iyahang espiritu dili diha-diha dayon mo gawas. Kumbaga ang tao nga naay Ginoo, naay balang espiritu, mo konsensya na siya, pakonsensya na siya. Kaya natabo inaani man. Sa dihang nakamatikod ang akong lawas nga dili na kaya, kay grabe na nagsiga na gud akong kamot sa kuryente. Nya ni hayag na kayo ang palibot, grabe na gid kahayag. Unya akong nakita mga kaigsonan. Murag na anak ko sa ibabaw kay naanay panganod, unya sa ubos na ana ang mga buwak. Nya sa kuna una patay naman siguro ko. Ya sa diha nga nakamatikod ko nga murag dili na gyud ko mabuhi, patay na gyud. Moingon gyud ko nga naay Holy Spirit mukpakonsensya. Ngano man nangayo kog pasaylo ug doon ako'y gipangayo sa Ginoo. Nga Lord, ayaw tuguti nga kining balaya mamatian unya ako mo'y mamatay. Lord, ayaw tuguti nga dili ko mamatay ko nga dili makareconcile sa akong mga ginikanan. Og sa pipilan ako ka mga igsoon. Ikatulo,
ayaw tuguti nga mamatay ko nga dili ko maka-feel og minyo, makabatog anak. Unya apan kon imo gyud kong kuhaon, ayaw tuguti nga maimperno ko. Mao ni akong hangyo sa Ginoo. Kabalo ko nga naay langit na po imperno, ug mintuo ko nimo. Kung doon na mo ko'y sala, pasaylo ako. Human ako na gisulti, nagpaabot na lang ko kung sa'y mahitabo. Grabe kahayag na gyud pag-aayo. Nyalas na ako na hinumduman, nakpakita si Jesus nga nagbitay dito sa cross. Unang nakakumpos ko anang dito sa cross. Kana nga hitabo ang mga kaigsunan, nagbitay ko anas kurente. Nga wala na'y makaduol nako kay bisan kinsa ang tao nga muhikap nako, sila'y mulasik. Kay puno ang akong lawas sa kurente. Unya, kani gasilit naman is kayos kurente. Kaya na kurintihan lagi ko, duha ka kurente, unya na pagikusmin. Muna nga, pag katapusan nako nga, di gyud nako malimtan, ang akong kalag ug akong espiritu, akong itugyan kanimo. Dayong paabot na lang ko sa mahitabo. Ay napakita si Jesus nga nagbitay sa dito sa cross, nga nag-smile, unya na hinahinay sa palayo. Human ato, murag kilat nga minaog sa ako ang atubangan ug nawadan kog panimuot. Naibalik ang akong pananaw o kung nahuna na ako sa ospital, gitabang na ko nila. Kanang gibutangan ako nila ka murag plansa dire. Kunya daghan na kay kog mga wire. Daghan na kayo si naapoy sigig tuslok kuhag dugo. Yan ibaling na ko na. Ya dito gikas kurente mo na nang nasakpan ko nga na ako'y cancer, leukemia. Unya mo na nga moingon ko nga sa dili pa mamatay ang tao, sa dili pa mubiya ang espiritu ug kalag sa tao, naagyud say seconds o minutes nga makahinulsol. Kay nga naman naa may balang espiritu mo pa konsensya niya. Napakay sala. Datay mauna siya nga magkapangayo ang tawag pasaylo. Yatiman ang tao gani nga mga ipasaylo, dili gyud na balibaran sa Ginoo. Luwason gyud na. Munang sa imuhang pangutana, Sir Vilinario Florentino, nga kung ang matarong nga tao nga naa na sa ang ngalan na isulat ng libro sa kinabuhi, nakasala makausa, bisag dili lang makausa, daghan bang sala nga iyang nahimo, ug wala niya mahinulsuli, tapos niabot ang kamatayon, mapapas ba sa iyang ngalan sa libro sa kinabuhi? To God be all the glory. Salamat kayo. Mao na siya nga di gyud ta kahukom. Di ta kahukom. Lamang kung ang tao nga ming buhat magug tinuyuan nga sala, kana bang tinuyuan nga sala? Kanang sala nga ikamatay o sala nga kanang giingon nga seryoso nga sala. Kana bitong nasayod ng kamaturan niya apan nibuhat ra ka gyapon sa sala. Kabalo kang sala imo rang buhaton. Unsaon nimo pagkasigurong makonsensya pagkaana? Mao na nga, pero ang tanan, ako moingon ko ang tanan, ang Dios ra gyud mo'y nasayod. No, ang Dios ra gyud mo'y nasayod. Importante naniguro ta nga langit ang ato ang padulngan. Dili ka nang murag 50-50 nga pagtuo. Murag malangit, murag pug maimperno. Munang dili nato tugutan nga magpuyo ta sa sala, ni magtipig ug magsipit pagsala. Surrender nato ang tanan. Sundo nato nga malipayon, malinawon ang pagkinabuhi sa pulong sa Dios. Si Brenda taga Pulot Solis, mayong gabi pastor, na ako'y pangutana, ang tao nga palautang nga dili mo bayad, malangit ba siya pastor? Depende na pod sa sitwasyon. Na amanggoy ako moingon ko nga naamanggoy mga tao nga nakautang di gyud kabayad. Naamanggoy kana gidawat biya na sa Dios. Kay naamanggoy minsay ang Dios sa Old Testament to New Testament nga kon
ang tao nga nihangyo nimo og kupo ba na, i-apil na lang pang ilalom. Nya sa una, sa panahon pa sa mga Israelita, dunay sugo ang Dios nga kung ang mga Israelita manghulam sa inyong isig ka Israelita, ayaw na lang na ninyo patubuhi or kaha ayaw lang mo pag hunahunag bayad. Like example, imong isig ka Kristohanon. Pero ayaw pod pautanga po ng murag kana bang gigamit lang pulong pagka-Kristohanon. Kaya ang tinuod nga Kristohanon mga kaigsunan, ang kung dili siya kabayad, tinuod lang yun siya nga di kabayad. Naamanggoy mga tao nga dili mo bayad bisag magkabayad. Kanang moingon ta nga ang mga tao nga palautang, unya dili mo bayad, malangit ba siya? Dili mo bayad, malangit ba siya, pastor? Kung ang tao nga palautang unya makabayad unya di ay makabayad ra gud siya pero dili gyud di ay mo bayad. Dili gyud siya malangit kay mabilong magud siya sa taong dautan, wala manggoy taong dautan malangit. Kay ang taong dautan matud pa ni David, ang taong dautan dili gyud na mo bayad. Naasa gud ng bersikulo ha. Ako ning pangitaon asa ning bersikulo ha. Ingon din ako ra ning gipangita dire mga kaigsunan. Nasa Salmo 37:1. Okay. Salmo 37:1. Ingon din Salmo 37 versikulo 21 di ay dili 1, 21. Ingon din nga mamaylo ang dautan og dili mo bayad apan ang matarong mahinatagon. Muna nga akong gingon nga kung ang tao mamaylo unya bisag makabayad di gyud mo bayad dautan na siya. Naamanggoy mga tao nga mamaylo nya katong iyahang gihangyo nga gibayloan niya maupay nagkalisod siya nga namaylo siya pay haruhay dautan na kay ang gipakita dinhi nga mga taong matarong mahinatagon man. So kanang imong pangutana nga di gyud di malangit ba siya o dili ba malangit, di gyud na siya malangit kay wa may dautan nga malangit. Lamang kung maghinulsol siya, unang moingon ko nga, Ginoo ra ginasayod, ana. Pero kung ang Biblia mo ay ato ang tanawon, di gid malangit ang taong dautan. Kawas lamang kung maghinulsol. Si Rosie Bisen, amen, ang Dios ragyod, ang nasayod, ug totally surrender ta sa Ginoo. God bless more, pastor. Ang Dios padayon magpanalangin sa imong kinabuhi. Dugang kaalam, kahibalo, pinasahing dihog, iya pang ibubo kanimo uban sa imong pamilya. I agree and I receive in the name of Jesus. Salamat kay inyong mga declaration. Si Delia Inti, good evening pastor, nakapas jud ko. Kinahanglan akong manamilit mga kaigsunan, siguro kinahanglan akong mo pahuway. Balik lang punta ugma. O niya itong isigutan ang gipadayag 21. Pero kung doon ay mga pangutana nga maapas, pwede rin yun kaayo mga kaigsunan nga kung doon na mo'y mga pangutana nga kinahanglan yun natong tukion diri sa itong panaguban, i-message ko sa akong account Gideon Candelario. I-message ko sa ako ang account kani nga akong gigamit. Mo message ko sa to ang comment section ha. Nya mao ni inyong chatan kung doon na mo'y mga pangutana nga gikinahanglan gyud ninyo nga o gikinahanglan nga atong tukion diri sa itong panaguban. Kanira inyong kuan i-message Gideon Candy asa naman ni Candelario.
Kani. Amora magnawa. Nawa. Sa mo message ako ha. Sao man pag-message. Gideon. Kana. Amora na inyo nga kuanan kanang chatan kanang Gideon Candelario. Mao na akong account nga active. Kay sa una daghan kay kog mga Facebook di na, nalimot man ko password. Kung naamoy mga pangutana o kaha gusto ninyo nga atong hisgutan diri sa panag-uban, i-chat ko sa akong account Gideon Candelario. O kaha message ako ang number 0932-6384134. Si Ramirez Pastor mangutana lang ni pangutana lang ni ayaw lang kalain. Ako pangutana ba? Pila di ay kasimbahan gitukod ni Kristo Pastor palihog ko og tubag. Kaning pangutana ha kasagaran ani mga CFD o kaha Katoliko. Maura man ay mga kasagarang mangutana mahitungod ani. Ay ra pud kalain. Kasagaran mangutana aning klase nga pangutana CFD or Katoliko. Kung moingon tang pila kasimbahan ang gitukod ni Jesus Christ, dili manggod karatula ang gitukod ni Jesus Christ. Dili pod building ang gitukod ni Jesus Christ. Ang gitukod niya kinabuhi sa tao. Muna nga kung imong tan-awon ang kinatibuk ang sulat sa Biblia, cover to cover, Genesis to Revelation, wa kay makit-an nga ngalan sa simbahan ang gitawag gra diha iglesia. Ang iglesia pod kinabuhi na sa tao. Kanang giingon ni Apostol Pablo, ipangumustakos inyong mga ipangumustakos mga kaiglesianan. Pero alang sa mga Katoliko o sa mga CFD, gani kung imong tan-awon kaning CFD, maura ni nagdalag hugaw sa Katoliko. Kay ang Katoliko, ang pure nga Katoliko, ang mga pare sa pure nga Katoliko, dili gyud na sila moingon nga ang mga pastor butbuton. Ang mga pastor bakakon. Ang Santo Papa ang nagdalag hugaw sa Katoliko kanang CFD. Kana prangkar gyud na pagkaistorya. Kay ngano ha? Ang tinuod, ang pure nga Katoliko kanang Santo Papa dili na kinahanglan, wala na magkinahanglan nga doon na pa'y tukurong CFD. Kay kanang CFD diri na sa Pilipinas. Kaya nga naman, kung imong lantawon ang Pangulo sa Roman Catholic nga sa Santo Papa, di ka kadungog nga kanang mga pastor, kanang mga Islam, uban pa. Di ka kadungog dunay bati nga mga pulong sa Santo Papa against sa mga pastor. Pero kanang CFD, murag way Ginoo nga mga istorya. Tanawa ra gud ang ilang mga video, tanawa ra gud ang ilang mga wali. Wala sila kapamalandong ba? Ibin ikaw siguro wala ka kapamalandong. Nga daghan kayo mga tao nga nangausab tungod sa sakripisyo sa mga pastor. Arikas mga prisuhan, mga pastor ang nagsangyaw. Usa ko nga nagsangyaw sa mga prisuhan, sa kinabuhi sa mga pulis. Daghang kinabuhi nga nabag-o na usab. Pero naay mga tao nga mudaot sa kinabuhi sa pastor. Pero kami sugilla na sa atong Ginoong Hesus pinaagi sa Biblia nga kung gibaybiay mo, gibutang-butangan mo, gilutos mo, gipakasala mo, paglipay mo,
kay dako kayo mo ganti inigbali nako. Sama usab sa kinabuhi sa mga propeta o sa mga magtutudlo nga nahiunang kaninyo. Muna nga Mires man siguro ni nindot sa live nimo pastor aron daghang makadungog unsa may buti pasabot. Now, salamat kay sa Ginoo sa inyo nga pakiguban. I hope New Edgar sumampong putol-putol ang tingog nimo pastor. Amaw ba? Si Divina Daitol, amin, ang templo sa Dios mao ang atong pagkatao. Muna nga usara gyud nga ako ang ikasulti. Ang tinuod nga gitukod ni Jesus Christ putli, balaan, walay bisyo. Pero kung ang tao nga moangko na ay Kristo, bisag asa pa kang simbahana, unya bisyoso ka, nangilid ra ka sa imong kaugalingon, ug atubangon nimo ng tanan, sumalas imong gihimo, samtang napakas kalibutan. Munang diri sa tong programa, walay laing gisiguro, nga ato gyung ikinabuhi ang unsa may gitudlos balang kasulatan. Kay wala naman tayo laing panghigayon. Sa panahon nga ang tao mamatay, patay na gyud na siya. Dili na kinahanglan pang iampo. Pagtulon-an ra na sa laing simbahan nga ang patay dapat iampo. Salamat matod pa ni Miras, salamat pastor sa imong tubag. Okay, salamat pud kaayo Miras, no? O mangayra pog pasensya kung unsay ako ang nasulti sa ato ang programa diha nimo. Basta kay ako seryoso ko nga nagtudlo. Ako nga gahago seryoso ko nga nagdala sa mensahe gikan gyud sa Ginoo kay gikan sa Biblia ang akong gitudlo. Nunid na unsa imong relihiyon, unsa akong relihiyon. Ang importante, mensahe ni Jesus Christ o pagtulon ni Jesus Christ ang atong giklaro. Kay maunay tin-aw nga mugiyan nato paingon sa langit nga ang gisaad kanimo kanakong tanan. Dalaygon ang Dios mga kaigsunan nga padayon nag-uban kanato. Ako nagahangyo kaninyong tanan. Nga padayon ninyong i-share atong programa. Kay mao ni panahon nga makahimo pa ta. Kay moabot ang panahon dili na ta kahimo pa. Munang mintras buhi pa. Ipadayon nato ang pagpangalagad sa Ginoo. Unsa man ang bulhaton nga gisalig gipial niya kanato. Magampo ta og atong pasalamatan ang Dios ugma kung walay pangutana karon nga moabot sa akong account Gideon Candelario kang kinahanglan nato nga tukion, padayon ko sa gipadayag kapitulo 21. Magampo ta mga kigsunan ato siyang pasalamatan pasidunggan sa mga pulong nga atong nakatunan nadunggan sa atong panaguban. Si Rosbisin matud pa sa mataghimo nato og sayop nagkatidad gyud na og silot ang Ginoo gugma pero hustisya siya. God bless ka natong tanan. Amen. No? Salamat kayo. Ampo ta mga kigsunan o niya ayaw kalimot sa pag-inampuay. Giampo ka o dapat muhimo po kag mga pag-ampo. Kay usa sa mga sugog ng gilig-on diha sa sulat ni Apostol Pablo. Diha sa libro sa Timoteo. Iampo ninyo ang tanang pangulo. Labi na gyud ang tanan ng mga katawhan sa Ginoo. Amahan namo nga Dios nga makagagahom nagpasalamat kami. Sa imong pag-atiman kanamo, paghatag kusog, nga diin kami nagkalahutay sa pagkat-on o pagpaminaw, pagpamalanog sa imong mga punong. Salamat Amahan nga imo kanunay giklaro o gitinaw sa mong kinabuhi. Ang paghukom mahitungod sa katapusang mga adlaw. Og salamat o Dios nga imo kaming gidasig, nga samtang duna pa'y kinabuhik panahon, kinahanglan mabuhat namo ang angay namong buhaton
diha sa among isig ka magtotoo, labi na gyud sa imuhang mga tinun-an o sa imong mga alagad nga nagsangyaw sa imong mensahe. Bless kaming tanan nga dili kami magduduha sa pagbuhat ni ini, kay moani gayud kami sa imong ganti nga imong giandam sumala sa imong mga pagtulunan. We declare blessing sa among matag usa namo kaginabuhi, sa matag Pinoy-anan, sa matag trabaho. Ug among isalig diha kanimo bisan pa sa among pagkatulog uban ni kaming tanan. Dalaygon ka nga Dios nga mag-uban ka namo. Dungog mga pagdaig, pagpasalamat alang lamang kanimo sa ngalan ni Jesus. Amen. Oh, amen. Dalaygon ang Dios. Duna dakyado tabuada maayong gabi og Albert Pakatang. God bless kanatong tanan. Kini ing suon Pastor Gideon nanuka diri sa Sardinia, Kalugtugan, Malabuyok, Cebu. Moingon na usab sa atong programa ang pulong sa Dios atong kinabuhi. Ang pulong mo kinabuhi ko. God bless o good night kanatong tanan. Pagday nag-aawit kanimo amahan Jesus, magahalan mga pagday mag-aawit kanimo amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool kanimo. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah.